Ang CCLEX Bridge pohon maukit sa kasaysayan isip longest and tallest bridge in the Philippines. Mubarog sa kataskon nga 145 metros above sea level ug adunay gitas-on total span nga 8,500 ka metros ug mapalagpot na niini ang San Juanico Bridge isip record holder sukad pas 1973. Usa sa utok sa engineering ug design sa CCLEX ang Acciona Corporation nga gikan sa Espanya. Apan gikasinati nato nga tuig 1521, si Magellan kuyog ang mga tripulanteng Espanyol miabot sa Sugbo ug maoy sinugdanan sa pagkasakop nato sa Espanya isip kolonya. Kuyog sa ilahang pag-abot, ang ilang hibalo ug kasayuran sa paghimo og mga struktura susama sa simbahan ug tulay. Nasayod ba mo, mga igsuon, nga ang pinakakaraan ug pinakamubo ug gitas-on nga tulay sa syudad sa Cebu anaa sa Zulueta Street, nagbarog sugod kaniadto pang 1854? Mauna, mga igsuon, excited na kaayo tang tanan sa pagkahuman sa CCLEX. Pero sa di pa mahuman kini, angayan natong bisitahon og hinumdumon ang Zulueta Bridge, usa sa mga bahandi sa syudad sa Cebu. Mga igsuon, ang Sugbo abunda sa mga coral stones, mao nga maoy material nga gigamit sa mga Kastila sa paghimo sa Zulueta Bridge ug uban pang mga istruktura sa Cebu. Makita nato, mga igsuon, nga ang usa ka bahin aning Zulueta Bridge nabuslot kini, unta matagaan og igo nga pagtagad. Atong nasayran, mga igsuon, nga aduna kini siya'y bronze plate historical marker, apan nawa kini. Ang Zulueta Bridge gipangan sa usa ka Pinoy martir nga si Jose Clemente Zulueta. Unta karon tuiga mahuman ang CCLEX. Adunay duha or tuto ka colonial bridges diri sa Colon kauban aning Zulueta Bridge. Maayo unta og masugdan na sab ang restoration aron mapasigarbo nato nga kahibaw ta mo amping o gitawag nga historical assets and valuables of the city. Thank you so much, mga igsoon. Please subscribe to my channel, Cebuano 123. Amping kanunay ug magpabilin kitang mahabsay.